Tanggalin audio. Okay. Naka-portrait ba dapat or landscape? Ah, mag-60 Ah, nga na dahil. Canada, kuskus eh. Sana like in Canada. Akong gi-usog ang exposure magudani. Kani wala pa na akong man. Guys. Guys. Tagalig audio ha, Cheryl? Wow. Fridge nga hinugman pod na mo. Morning ang kuan ni Lempio ni Cheska Marie. Ay! Suto! Kuratan ako eh. Wow! Lempio ha, ay mura magbago. Salamat ka, Adjo. Ay. Di mo saan mo? Murag may puti lagi. Tara na, hindi ko taka ng kuan. Baking soda? Eh. Manatay dagang kwarta, hindi mo matagpuan business, mag-cleaning ladies. Pudog na meron kasi ang mag-puspos cleaning ladies. Kaya ang kasagaran bitaw gakuan. Ayan na, hapsay na. Hapsay na gamay. Ha? Pasubay ang kuan ni sila. Dili ra man ang bugang ini. Dili lang table. Kaya tamo sa mga lang table. Na. Kaya budilis man ba. Kuha din ang hugaw. Cute, no? Oo, inindot naman din dito. Sulit na naman ito. Ayan. Sulit to. Oo, hindi na. Hindi ko sulit. Paglakaw na po may mga tumi sa kuan, dalarama. Kay namin pamaliton. Di ba? Plaster na. Ako na, duro, dito sa kwarto. Sa kwarto. Basta pa rin. Basta pa? Di ba? Kuha na lang kami ng upuan. Pwede na magbilin upuan. Kaya nauga naman. Bilin na. Now? Huwag na ba? Huwag na. Diba?
Canada. Oh, Bye, wow. Canada. Mga trabahante. Ano sa posyos? Kaya may kabuang liguan. Salamat Kita. kayo. Ano yun, kamo ang mga friendship na kami. Mga kinakusgan sa St. Bernard sa Leyte. Papa Virgin. Gano'n na, mga gano'n yun. Ano? Oh, salamat kayo. Napa? Dili. Kanang daghan yun na kanang kwarto ra ba yun mi? Kwarto ra ba yun? Oh. Stop ko na ni. Palungan ako dyan. Oo, dalawang pa ba lang? Ay, okay lang. Ano naman may tao pa? 14. Di ba ka mahimutang kay? Pero sa ka magpuyo? Pero maikot mo kong puyo. Ha? Maikot mo kong puyo, kaya di ka kapuyo pa. Undak ka naman. Wala sa nang ang taktak na ng kuwan. Sige na. Ang map? Ugaw sa Ah. Yan yung po, basta ang gamit lang ako. Ano yung biwan eh? Para inigamit ako. Size ka lang sa sana. Para next buy na ako. Ay, wala. Ay, nakalimutan sa kuwan kay pagkuot na ba? Sa ikot, kaya aram mo sold na may dito sa director. Kapit miwa ka sulod. Ha? Kapit mi wala ka Wala sulod. na kanindot kay tanawa, nagbayad with $30. Kinabili ang yawi sa sold sa bahay. Ibato na mo ang kaya. Bayad ng 30. Kung na lang minangaos gawas Tanawa ko kung nagin. Hindi kaya, ningawas man sa dali. Ito, hindi ko manan niya ang jawi. Tuwa ka. Ay, yun na ako. Hindi na ito magkaos gawas kayo po. Hiyo lang, boy. Thank you. Uy, Jesus. Ay, sorry. Hindi na siya matanggal. Dito na lang. Kay Gora? Oh, nahuman na may ogkuan, pamalit og mga gamit ito sa kuan, dalarama. Ani hapon na may kay gutom na, hapit na alas 8. Nag-video mi. Ano na doha na? Ha? Oto na may ngre amo nang sundoon. Ngaon mix kuan ko din. Pero take out ra na mo. Tumi sa kuan Raccoon Park. Dahil miss Raccoon Park. Yaman. Ako sa tarong. Sino ang tarong? Ako ang tarong. Diyan lang kami na og pasray. Magtarong pa sila. Say ko ano mo dire ah. Ang plato no. Oo, moto na. Dami sa Raccoon Park. Aray may manay hapon.
Lami among kaon na ni Ron kay gutom. Alas 8 na. Kain pa kayo. Gabi, hindi na ko siyang giapas. Dahapon ba? Mas 10 na ko siyang giapas. Gumok na. Ah, mura lagi alas 6 ko ataka. Kisa na. Ken! Dali, Ken! Hindi ka mabidyo ma. Ha? Laag mo sida. Kisa mo dyan? Katungkuan. Dalan. Ay, exam naman ako. Mga 30 ribayad. Magpasar na, dali na pasaro ka 30 ribayad. Aon sa? Nabi dyan mo lagi certificate nga gikuha si Ken. Oh, Sarakol Park. ano ka ba sa kajigil bugas sa sako? Palit sa basi. Kung pa ta, magkikon pa sa. Nasa yung app daw. Nag-sale? Nag-sale ang bugas? Nasa app ra sa PC. Dira Ah. na? Ako, mag-aad. Uy, marutang ng birthday. Mauni ito na ba lan? Napa man dito? Oo. Ha? Namay ka nang dito at bang dito sa kanang ituan. Bugnaw no, go na adlaw ba? Kanada mo ni. Mainit na naasa init ani. Ako na bisip. Ari na tao. Kami siya dire nakakon mi sa una din higa barang duha. Una nagpantulog na mi. Kami nagpon, nagpiknik na ako lang head. Dari, nagdalanig banig. Katong dinhita? Dinhi di po bayot. Apoy lain. Re? Oo. Maglang, di ba ito siya? Ha? Nasa kauban. Nasa kauban. Asa man to? Basta yun. Di ba? Mr. Buwan ba to sa murag park road. Ugdong din lang. Ugdong din lang, sakit ko lang. Na, ngiduk post na sa ubri. Nag-t-shirt ko man. Sige, init ang gugkito. Yatag na Kisa hindi kay patungaw ko gamita mo lang ka. Lamidag na jacket sa sakjanan ba? Ay sakinan, di ba nagdala jacket? Magtag. Hawa ka, dire? Kani. Be, ato tas ka na. Kuan, wala ato. Totoo nahan. Maso laman jug mainitan ta kay di ta bati og ugnaw. Oh, nagdala jacket ganina. Nagdala ka jacket. Kabalo pagkagabi. Ikaw pinag-joke ganina sa ko ha. Hala nawa, agsa dapat ila minsa din hina. Diha to na nga on ta din hi. Close dai. Oh, di ba? Murag. Magsarado dai sila din. Ha, ta siya. Ya, diri. Diro ta oh. Ano? May ko no, may tao diri. Oh. Tara man. Lolo litag pato. Ito na. Anytime man siguro okay ra din eh. No? Bawal daw. Arrange kayo ng mga gamit ba? Kapit mo si Mana. Oh, sila one week to kuno sa PR po, 1 week na po. Mo na dali na. Ano mo kayo naka-istorya na to? PNP pag-uba nga. Iuso ba, di para hatong digway sa una. Say makasulti. Ano ba may yung andam ni Judaan ni Jungkuan. Picture sa mga bata. Oh, man tayo nakalangan gahapon. No, ba nang Dili day nga na ila si Kuan, ila din. wow, ko pangutan ng lady ana. Gahapon pa mo ko nagpungutan. Kaya wag kay mangnukon sa Kuan do. Uta na daan sa PR na. Di sa PR, mao naman tong mga papila. Dan ama jay
Sa may naduga ka to sa ahop, police clearance ra kung ayaw mo gani. I don't wanna do this anymore. You know what you mean to me. Our love is only one we're fighting for. Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. So my love when the night like it's the last night, like it's the last night. If the world was turning, I wanna be next to you. If the party was sober, the time of night is you. Make us smile. If the world was turning, next to you. Next to you. Next to May traffic lagi dayron jadi minggu man. Pinaka-shortcut pa. Dili ko sila agis ko. Tulay. Just announced the next chapter of his 2024 debut album. It's coming next month with 10 additional tracks. The complete version of his album will include some previously unheard songs, along with the duet. Namin. The new #1 song in the country. Ana. Deskarga na. Adjo. Oo, matamak kaning bagong kuan oy. Adjo mo tamak ha. Di ba? Bago na tong kuan ba? Wala ko lang palit pa diri. Rinse na kayo. Gusto pa ni nila mong kagon. Inigbalhin na nila katapusan. Dili di bitana.
na yung mga tools na din. Nag-tools diri ang minsan. Ah, okay. Ay, Wala sa na.